Maayong adlaw no sab mga igsoon. Ano yan usab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Lunes, Oktubre 13. Ang uluhan sa tong leksyon karon mga igsoon naguluhan og ang buhi nga Dios sa mga kahibulungan. Mga igsoon, kining atong leksyon karon makaingon ko nga nindot yud kaayo, no? So atong tun-an ang atong leksyon niining adlaw. Ang atong title, ang buhi nga Dios sa mga kahibulungan. Kinsa maning Dios nga atong gialagaran mga igsoon? Siya dili lang usa ka Dios sa mga sugilanon, kundi buhi nga Dios sa mga kahibulungan. Ang Dios nga nagpauyog sa tubig sa Jordan, mao gihapon ang Dios nga buhi ug nagbuhat og milagro hangtod sa atong kapanahonan karon mga igsoon. Niining atong leksyon karon atong tukion kung unsa gyud ang klase sa Dios ang atong gisimba ug nganong bililhon kayo nga saliga nato siya ug atong alagaran hangtod sa walay katapusan. Mga igsoon ang atong leksyon karon giunahan gihapon kini siya og usa ka pangutana, no? Giingon dinhi basa ang Josue 3:6 hangtod sa 17. Unsay kasulti kanato sa milagro nga pagtabok sa Jordan bahin sa kinaiyahan sa Dios nga atong gialagaran. Mga igsoon, mo ni siya ang ato ang pangutana. Ang atong tubag kini mga igsoon nagapakita nga ang Dios buhi, gamhanan ug aktibo. Dili siya usa ka hilom lang nga Dios, kung dili usa ka nagapanginlabot sa atong kinabuhi mga igsoon. Kung ang Dios makapaundang sa suba alang sa iyang katawhan, walay butang nga lisod alang kaniya nga buhaton alang kanimo ug kanako bisan sa atong kapanahunan karon mga igsoon. Sa pagpadayon sa tong leksyon, ang pagtabok sa suba sa Jordan usa ka milagro nga puno sa kahibulungan. Ang pulong niplaot nagpasabot sa mga buhat sa Dios nga labaw sa natural. Nagpadayag sa iyang pagkagamhanan sama sa mga hampak sa Ehipto ug pagtabok sa dagat nga mapula. Kini usa ka pahayag nga ang Dios dili limitado sa atong gikinabuhian karon mga kaigsoonan. Busa ang mga Israelita midayeg og mipaila sa Dios ngadto sa ubang mga nasod. Usa ka pahinumdom nga siya ang tinuod nga buhi nga Dios nga atong gialagaran. Mga igsoon sa pagpadayon, wala imposible sa Dios. Ang Biblia nagpamatuod nga ang Dios nga naglalang sa kalibutan dili mailalom sa mga balaod sa kinaiyahan nga iyang gihimo. Nganuman, siya ang makabuhat bisan unsya. Ang atong Dios buhi ug nagaalagad sa mga musalig kaniya. Si Zacarias, mga igsoon, nagpahinumdom nga bisan sa pagkaguba o kasakit sa Jerusalem, ang Dios buhi gyapon og nagplanos panalangin pag-usab. Bisan pa kung daw dili na makaya, ang Dios moingon, kahibulungan ba kini sa akong mga mata? Dili gayod. Ang Dios buhi, magapanumbalik, magapahiuli og magahimo sa imposible nga mahimong tinuod mga igsoon. Ang atong leksyon na ay katapusang pangutana diri mga igsoon, iyon diri basa ang Lucas 18 hangtod 7. Sa unsang nga paagi ang pagtubag ni Hesus sa iyang mga tinun-an, nakapadasig kanimo sa pagsalig sa Dios ni ana nga daw imposible. Mga igsoon, nagkalanlain ang atong tubag ani nga pangutana kay ato amaning opinion. Pero alang nato mga igsoon, ang mga butang nga dili mahimo sa tao, mahimo gyud sa Dios. Unsaon man nato pag-apply niini mga igsoon, ang tubag ni Hesus nagpadasig kanato nga bisan unsa pa kadako ang atong problema, ang buhi nga Dios maghimo og paagi
Ayaw kahadlok nga mosalig sa milagro bisan sa atong kapanahunan karon, because I still do believe that the miracle of Jesus Christ still exists even today, mga igsoon. Kay ang Dios nga nagtabok dito sa Jordan, mao gihapon ang Dios nga buhi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi karon, mga igsoon. Ang atong leksyon karon nga adlaw nagpahinumdom kanato nga ang atong Dios dili lang usa ka kasaysayan. Siya unsa man, mga igsoon, buhi ug aktibo karon. Okay, mo ni ang mga punto isip summary sa tong leksyon, mga igsoon. Una, siya ang Dios sa mga kahibulungan nga nagahimo og imposible. Ikaduha, siya ang Dios nga dili limitado sa kalibutan nga iyang gihimo. Ikatulo, siya ang Dios nga buhi nga matinud-anon nga dili magbiya sa iyang katawhan. Ikaapat, ang mga milagro sa Jordan nagpamatuod nga siya buhi hangtod karon. Ikalima, og kung mosalig ta niya, mga igsoon, makasinati ta sa iyang gahom bisan sa mga imposible nga butang. Inana ang atong buhi nga Dios nga gialagaran, og inana usab siya muhatag og posible sa daw imposible para kanato, mga igsoon. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Labing balaan o gamhana na mo nga Dios nakaskaytasan sa mga langit. O Dios, salamat sa imong pagka-Dios ka na mo. Salamat sa mga posible nga imong gibuhat nga daw imposible para ka na mo. Ikaw ang buhi nga Dios sa mga kahibulungan. Ikaw lamang ang among alagaran hangtod sa walay katapusan. Kining tanan among ginapasalamatan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, naatay pangutana sa atong leksyon nga pwede nimo itubag sa atong comment section para kung kinsa ang pinakanindot nga tubag atong i-shout out sa atong sunod nga programa. Ang atong pangutana mao kini: unsa ang dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios? Mga igsoon, salamat sa inyong pagtanaw, pagpaminaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.